Sukuhay sa tinguhan ni Mayor Rodrigo Duterte, padayon ang ginagmayng engkwentro tali sa mga rebelde o mga tropa sa kagamahanan sa ubang bahin sa Davao City. Gitaho sa Eastern Mindanao Command nga nakasangka sa joint forces sa mga sundalo o kapulisan ang 20 ka mga rebelding New People's Army ni atong miaging semana sa Barangay Mandug, Buhangin District. Misangpot kini sa pagka-recover og mga improvised explosive device ug ubang mga kagamitan. Gitaho sa mga sibilyan sa dapit nga adunay mga samarang rebelde nga gikarga sa mga kauban niini. Mga sibilyan mao'y mitaho ngadto sa mga sundalo sa presensya sa mga rebelde. Gipasalamatan ni East Mincom Commander Lieutenant General Ricardo Rainier Cruz III ang pagtaho sa presensya sa mga rebelde. Una nang gipadayag ni Mayor Duterte nga walay mahitabong engkwentro tali sa mga rebelde ug tropa sa kagamahanan sulod sa syudad, subay sa ilang kasabutan kaniadto sa rebeldeng grupo. Gigukod karon sa kapulisan ug kasundaluhan ang grupo sa rebeldeng New People's Army nga mibanhig sa mga sundalo kagahapon sa buntag didto sa Zamboanga del Sur. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, upat ka sundalo ang nasamdan sa ambos sa gahapon sa buntag dito sa Diborok Bridge, boundary sa Barangay Maragang o Blakupayan, Tigfbao, Zamboanga del Sur. Nagpatrolya ang mga sakop sa 1st Cavalry Squadron sa Philippine Army dihang gibanhigan sa gibanabanang 30 ka armadong rebelde. Matod ni Zamboanga del Sur Police Provincial Director, Senior Secretary of Sonja Calgary, igugod karon ang mga rebelde sa hiningusang pwersa sa kapulisan o 53rd Infantry Battalion sa Army. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City.